tulutam sir dili kaya ano nga dito man kapunan nguro damot tubig gani. Sir na mo niya ni paritulo. Kaya ano nga mapud kaya pag-uro ninyo. Nagpapud ako pare. Pero ko pinistika mo. Oh, nanang ini. Ari nag-uurod to na piniste ni pare. Pare! Pare! Oy, oy pare. Ari nag-uurod to na pare na ginano ka mo sulod. Maray minus kay kon barap ka man kan minus mabuto ni danay. Wala ka nang titikaw sa ina to ni mo asawa. Oh, makunat ya mo say pagod ka riban. Pre, oo. Ano man? Ano? Tara na kay mauto na kita tatong mga negosyo dito ba? Tara. Juan, tara. Amo nga laptop kay kinuwang ko kay. Sige, minus makadanay kami ha. Oh, sige, Sige, sige. sige, pag-ariglar nila, pagkuhan. Basta mo, ariglar nila nga tanan. Magluluto na lang. Oh, sige, makadi kami. Sige. Yan ang ini. Adi mo laptop pare. Ay sus ka nabayaan piniskat na mapapicture nga na Ilan kontrakt. natin kami iton, ini, kay taton business. Siyempre, kinahawa, may mga laptop. Oo, sige, sige. Sample ini, sample. Ah, sige, sige. Picture ko na ikaw pare. Oo. 1, 2, 3, acting. Okay, okay. Tara, Okay, tara, tara, tara. Nari kita. kung didilali kita ng hanay, kinamot na mamalag din da. Oh, titistingan tanga na. Tara, Let's nari kita pare. take putaw! Ay, doble pare. Abot ko na adi. Madi, madi. Madi. Adi pare. Pero pare, ano adi ka magpare? Oh, ano ba pare? Moy, adi didi. Tara, mapud ka ako. Makain kita. Mong sigot kita. Tara. Ari ka na ninilig pa ako, ano? Sige ba yan? Ito ka Mayang ko. matuturo. Oh, sige, sige, tara. Oh, pare, mag-uol. Mau pelang pangusbutan no? Amo nga nilagi. Tingnan. Tam lagi madi. Sunod. Pangusbut na lang kita. Oo, sige. Bahay ni pariada na yan. Kay ko makarit ya. Mga kadoy magtatrabaho. Tatrabaho. Tara, ngato na kita kay bangin mabuti yan mag-isugay. Amo nga nilagi, tara. Tapos niya. Grabe ka ba isa tinatat pagkuhan, pamalit yung bakal. Kaya ano nga waray man mo pare patawaran to nga. Juan. Pinistik ka mamahal. Yung kinataw na na natong gastos. Sido pare. Nanang ini. Bali, natong gastos ka tanan. Bali, sobra mil. Bali, 580 timbari na akon. 580. Waray na nga na ko income magtatapar pa kaya mong 580. Kanin paglina mo, nga pistik ka. Baka daw. Tara, baka din ako. Uli na nga tayo kay kakanin yung kutak mines kay bangin. Agi, bangin, giginugutom na di. Di maka din ako pare. Pistik ka. Pagulgulat ang kalawasan. Mines! Ano mo, pinistiya, hahain daw. Nasipa ko ngay pagdinakat, kaya mo nga trabahon. Pinistiya. Anong madi? Kontento ka na aton pangusbut. Oo. Okay dito, ano kayo? Uy! Uy, pare. Di, ano, di, kay kampunyo ka mo. Oo, Daw, mapinistik ka mo din, ka mo. dito kami ni Madi nang usbut. Madaw, Kurangan. kay tulutam sir dili kaya ano nga dito man kapunan nguro damot tubig gani. Sir na mo niya ni paritulo. Kaya ano nga mapud kaya pag-uro ninyo. Nagpapud ako pare. Pero ko pinistika mo. Tara, tara, tara. Magada ko Madi. Pare magada ko. Sige nga pistika. Tara, tara. Pare, sunod lahat kita panguro. Ano Oo. ko, pinistika maulo nim. Di, tara.